Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Musa nga nung magkunahon na man ko niya. Oh, may pagtinga nga akong cellphone. God, si Ronel ang nanawag. Ako kaning tubagon. God, ako ba kaning tubagon? Oh, napahong. Tingali gilaya sa pagpinaabot. Ako ka siyang tawgon. Oh. Niyara ba ka din love? Love, nangita ka na ako? Of course. Mawa ka gani sa kong pananaw. Pangitaon tigid ka. Doon na ka ba'y gustong tawgon? Uy. Imo mong gunang gigunitan mo sa phone. Ako lang giling ang nanghitabo dito sa office. Sa diyang nanangit kung dili na mo trabaho. Okay. Ayaw na pag-unaan na anak, love. Mas stress ka lang. Tingaling makadaot na sa tong anak. Gimingaw na ko. Kang kinsa? Sa akong mga office mates. Talawan ko. Nanawag ko niya pero wala ko ipadayon. Ay noon, wala ko niya tubaga. Pero, klaro na lang na nagpaabot siya na ako'y muuna sa pag-greet niya. Mitalaw mo ko. Doon na ka ako'y pagbati ni Nobi. No, wa ko'y pagbati niya. Naluoy lang ikaw ni Nobi. Pero, mabdos na ka siya. Mas maayo tingali nga muban ka na ako sa office. Uy, magunsa man ko dito. Magsigigtan-aw na ako. Na, ani lang ko din uy. Nakapahuway pa ko. Ano tingalig sa mukon kang Jack. Kana ko na ako siyang atubangon inig-ani niya. Ay, mas stress di ko magtanaw sa iyang naong. Kiyawa na eh. Tingalig dili ta makakita sa una na tong anak ha. Sus, grabe sad nimo. Aron dili ko ma-stress, dili lang gyud ko maatupang niya. Si mama rin akong pagawason. Nang hagit gining Jack da. Ikaw na hinuoy ma-stress ni Jack. Dili gid ako tuyoon ba. Mubukal gid akong dugo nga makakita atong tawhan na eh. High blood ra pa ka. Na, sige na. Mga tuog na tao eh. Sige tagis ko tatong Jack. Tingaling magdamgo ko niya nga ako sing gipakulata sa akong mga tao. Love, makahimo ka ana? Dili uy. Dali na. Mga tuog na ta. Hay. Di man ako makontak si boss na ako kung ako'y manawag niya. Ano ka? May manawag siya na ako nunda. Aron, may bawaan niya. Nga, wa na mo trabaho si Nobi. Uy, hala. Akong cellphone. Uy, hala. Si boss. Hay, salamat. Boss! Inaya ng tingog di mo chuks ka tingali madunggan ng mama. Ay, kabla ka, boss. Di mo kus kwarto. Di makadungog si mama ni mo, boss. Boss, anong di man ka na ko makontak, boss? Ako rin manawag ni mo. Kaya sahi, may bilhin na akong cellphone. Ngayon sa may balita diya ha. Boss, kining, boss. Wa na magtrabaho si Nobi sa iyahang gitrabahoan, boss. Ha? Ganun ko no? Hay, lisura na itong bago ng pangutana, boss, uy.
Kaya anong naiba ang magkangawaan sa trabaho? Kuan mo gud boss. Sa pila ka adlaw nga sige kog bantay niya. Hawa na nako siya makita. Mao to nga nangisog lang yung pangutana sa guard. Mao lagi na awa na siya mo trabaho. Wa di ka mangutana sa guard. Aha. Kuan mo gud boss, hadlok mo gud boss. Kaysa diyang nagsusi ko nganong wa na snobe, gitan-aw mo kog maayo sa guard boss. Nangutana ngano ko nung nagsusi ko. Sige lang. Adtuan na lang sa ila. Ug kung mahimo gani, pagsusi. Ganun wa siya mo trabaho. Ha? Sige boss. Ako nang buhato boss. Kining boss. Ayaw na lang pagdagan pagpangutana. Tumaan na lang gid akong gisugo nimo. Okay? Unya, manawag na ko nimo. Bye. Ha? Boss, boss, boss. Boss! Uy. Giputol man dayon. Busy yung tingaling akong boss dito sa laing nasud. Pero, nganong interesado mo siyang nobi, no? Nga, kuha naman din sila relasyon. Ma, Nga no, Alma. muanhi gani si Jack. Kung mahimo, ayog patuba nga sinubi niya ha. Oh, maayo lang lagi kung ako'y unang makakita niya. Basta makadungog lang gani mughunong sa auto. Ayaw na pagaw sa sinubi. O kung magdasig buwak, ayaw dawata. Unyag mamugos. Ay labay sa tubangan. Dili tingali ko makahimo ni Ana, Alma. Tingalig manghagis hinuon. Litsi bisa ng tawhan na eh. Ano pa di magikuhunungan is pagsamok? Dako tingali na siya gugma mo. Dili ako may ang target, ma. Ang among kwarta. Jack, bulakaw ka na? Mag-opisina. Buwangyo lang ko ni Musan. Ayaw lang usba ang pagpadag flowers gantong nobi. Nga anong magbuot ka man pa? May hangyo si Alman ako nga hunungon mo na ang pagpadag flowers kang nobi. Maura na bugtong paagi para nako pa. Nga ipamatuod ko niya nga seryoso ko sa kong pagbati. Pero Jack, naibaw kayo gadako patag-utang ni Alma. Og sinubi kalipin ro ni Alma. Sa ako nagikaingon nimo. Tingalig kalitan lang ta sa pag-embargo ni Alma sa atong kumpanya. Makisulti ko ni Alma. O sa may tuyo ni Alma. Ako siya sultihan. Nga hinay-hinay nang mibangon ang atong kompanya. Nga mabayran na nato siya sa hinay-hinay nga paagi. Nagtuo ka nga mo sugod si Alma nga hinahinayin na ito siyang bayad. Daghan lang higayon nga gilugwayan ta ni Alma sa atong pagbayad. Bisag kinilay imong una-unaon siya. Dili mahimong butan niya nga kung kasing-kasing pa. Jack, Basta, makigsulti ko ni Alma. Kamin. Wa ba ko makasamok nimo? Kamin. Salamat sa paghatag mo na kong higayon. Have a seat. Oh, thank you. Ngano niya mo ka, Jack? Tungod kay importante nga kong tuyo nimo. Go ahead. Hinahinay nang nakabangon ang among negosyo. Doon na nami mga bagong investors. O ang uban namong daang investors, mibalik na sa. Oh? Good to hear that. Onya? Unsa may mong gianhi? Sorry sa akong pagsamok-samok nimo kaniadto. Okay ra na. Part of our life nga masayop ta. Tingali. Pero ning higayon, ha? Dili na sayo pag akong gibuhat, Alma. Unsay buot mo pasabot? Naibaw ka ba? Kinsay naghatag na kong inspirasyon aron mo balik og tabangan ang among kompanya. Wa ko masayo, Jack. Pero kung imo ko na tug-ana na,
Then mo na yung higayon nga masayod ko. Alma, gamay na lang ang panahon ang akong pangayoon nimo. Aron mabayran ka sa among utang. Hmm? I need the money now. Badly. You're just kidding. I'm serious, Jack. Na kasi negosyo. Maong nahibaw ka nga dunay ups and downs ang negosyo. And I begin to feel nga natarog ron ang among negosyo. Busa, maningil na misa nakautang namo. O kung dili makabayad, embargoho na mo ang mong kumpanya. Alma, sorry. Pero, mao pala'y pagbangon sa mong negosyo. Hinaot unta nga, imuming masabtan. Dugay na akong nagsigig sabot sa iyong sitwasyon, Jack. Dili ka na makamahay na ako. Kung maningil na ako. Alma, mubayad man. Then buy rin ako sa tanan ninyong nahuwam. Alma, ayaw na may pita pag-ayaw. Eh. Pagpiit ba din na nga? Almost 5 years na ang inyong utang sa among kumpanya? O gani nakapuno pa man ganing imong amahan? That money, Jack. Not play money. Nakasabot ka. But please. Last na lang ning higayon nga muhangyo ko. Karon pa ko muhangyo nimo. Okay. Sige. Tugutan di ka sa imong gihangyo nako. Mahimong dili ko dali-dalion ang pagpaningil ninyo. Kanakon, mutuman ka sa akong gusto. Unsa man ka na, ha? Hunungan na ang pag-adto ni Musbay. Napakay pada og flowers? Abi mo siya, naglagot pa ako sa mga gibuhat. Naibaw ka na gyud nga nag-live-in na mi Sinopi. Busa, dili ko gusto mausbo ni mo ang pag-adto pa ni Musbay. O gatagan mo bouquet of flowers Sinopi. Respetuhi sa damong panagtipon, Jack. Alma, nahibaw ka gyud. Dili mo kamanduan na ang pinitik sa mong kasing-kasing, right? Antod gani ko, wagit ko magtuo nga nahimong seryoso ang tinguha ko ni Nobby. Stop that nonsense feeling, Jack. Alma, please. Tuhoy ko. Seryoso ko sa kong tinguha ni Nobby. Pero ako na sing gika-live-in. Yeah, I know. Pero ay kapala ka. Dili ko man siya pugson. Kung magkatukma ang among feelings, labanan ko kini. Are you crazy? No, I'm not. Siguro na ako sa kong gibati ni Nobby. Og, kung si Nobby, doon ay pagtanaw na ko. If we have the same feeling, I will fight for it. Then I'll see you in court. Alma, sabtang akong gisulti. Dili ko mamugos. Kung may gusto sinubi na ako, ako surrender ko. Pero kung nahigugma sab siya na ako, mo na akong giingon nimo, ngalabanan ko gyud ang among pagbati. Mapakyas ka lang, Jack. Are you sure? Sa ako nang gikaingon nimo. Respetuhi ang akong gikinahanglan. Naibaw ka nang nag-live-in naming duha si Nubi. Nga kung buot sabton, magtiayo nami. O kung mapadayon pa gani kasi mong tinguha kang Nubi. Mangayo na lang kog daag pasaylo si mong amahan. Mag-abot kita sa korte. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!